Nag-peace out na. Oo, total ah. Hello mga maring, ni MP sa City Hardware ka na kami gipalit mga maring pagyot ng kayo. Dakang kailang mga balikit ba? Isugo na po may mga maring. Nice oh, may mga tiles. Kaayo. Tag 60 pila to? Tag 60 pesos, 71, 57, 60. Mga nice ito. Kalang mga barato. Nice ilang mga door. Mga nice. Inhiratas mga barato mga mali. 118. Kuan ida. Tinta. Tinta. Cinta di mana, Pak? Cinta. Itong mga old stock daw. Old stock wala. Ano mga peace out na? Wala na. Para mo muna. Eh, karang apa tadi? Ang cinta ini ya. Mga mahal man. Tag 3. Ano ra barato oy? Kay para ra man gud dito sa dalo. Aso ini. Sane? Oo. Bintang ni. Aw. Kaya cinta ka. Hello mga maring, kami karon din sa City Hardware ganun tanaw. No kanagtan-aw mi og mga door bas mga mahal man di ayo oy. Kanaron tang mga barato ang mga paliton katong mga old stock bitaw nahurot na sa una na mangoy mga old stock nila nga mga barato ra. Katong mga dito oh. Kato ba tag 1,000. Ay, dali ra kay na maguba, ma'am. Kuha mo na siya sagol, mo na siya papel, mo na siya. Aw papel. Mabasa na siya, wala puro diretso. Ah wala dai nada dai. Pero sa kahoy gini siya ba? Ano sir? Ha? Sani. Di, ayan siya. Mo yang di size. Ito ra gud. Pila na? 45. 45. Sinto ni. Naro. Ang window rin na siya. Ha? Ang window. Kaya mo si Babo. Namay ko ano ah? Mura mabuak ni Loy. Adi. Subok man nito. Para itong kang mamabot. Kulay ka nang bili nga na. Kulay subok. Ngapa si Picasso? Alay. Tatagal ka tan siyang bi. Suling. Hi mga maring, nabisi gyud si dad kay gusto siya o kanang lig-on nga tsada. Daw bi ako kay gusto man jud ko og barato pero lig-on pod. Nalibog makalibog yun ning mangita ta og mga materialis unya kanang barato atong gusto no pero at least na nice food siya.
Tungod po sa kadaghan kay nga mga baligya, mga maring nga mga door nga klase-klase, palibog yun sad ka, no? Pero at least nga makapili yun ka sa imong gusto yun unsa. So, daghan pa kayo, imong mata mo, liraw-liraw yun, o yun mo padulong, o dito ba yun sa mga gusto yun nimo. Mura kuan ba? Puti kayo. Kani may digiluwaan ba? Luwaan na? Kano may siya? Ay mga maring niadto ko dito sa Luyo unya dahil kita ko aning nakalabay ko aning aircon portig yung kabugnaw tsada kaayo. Nice kaayo og toilet bowl mga laboratory nice kaayo tsada kaayo mga maring makapili gyud ka kini kanang kuan bitaw bathroom nga glass nga portable man tingali ni siya. Tsada ni siya pwede ra ibalhin-balhin bahalag dito nimo dadon dapit sa sala ang imong bathroom. Basta kay naalay linya sa tubig, awaw kaayo. Mga nice jud kaayo. In my dream ra jud ni nga ini nga style nga bathroom o kay glassya, nya sliding, wow kaayo, nice kaayo siya. Pero sa ato sa bukid sa konsa lang basta lang makaligo bites na. Mga class mga bunitan awan angay ni siya og mga hotel unya kanang mga sakian gyud kay nga kanang mo gamit bitaw kani bathtub pwede ka dinhi maglangoy-langoy oy og mga maring nagbayad na may mga maring sa among pinalit o patragod among pinalit bultahan so mga gamit niya mga accessories niya o katudayn doorknob ora jud to mga maring niya swipe lang dayon sa card man na mga maring kay credit card man pero ang suma ani agay-agay